Murag ubay-ubay gid nato ang medyo sakitan maminaw aning mga pagbasa karon. Gisakitan ba mo? Wala. Wala rang mga hardened heart na gideon tanong. Sa unang pagbasa giingon diri pagsulti ni Santiago, kamong mga dato panghilak og pagminatay kamo. Grabe no? Kalahi ra sa iyang panglantaw nga kita unta dinhi pakpakan manato, daygon manato ang mga taong kabus nga mahimong dato. Gani mo nay atong kasagaran testimonya aron madasig ang atong isig katawo nga don't worry. Karon kabus pa ka paningkamot, madato ra ka kay akos una ingon ana sa ko. Di ba? Muhisgot dayon tag mga tao nga from rag to riches pagkaninduta, pero ang gisultin Santiago panghilak mo kamong mga dato og pagminatay. Yung kung gitutukan dato day mo. Mao ni siya nya kinsa man ang gidasig dinhi sa atong madungog na mga ebanghelyo o mga sinulat, ang gidasig o gidaig og maayo sa Ginoo o sa mga kaning atong mga nagsuwat sa Biblia, ang mga kabos. Ang mga kabos matud pa ni Kristo, lukso mos kalipay basta hutdan mo kuha sa tanan nga inyo apil ng inyong dungog o kinabuhi. Lukso mos kalipay kay dako ang ganti nga inyong mapaabot didto sa langit. Mutuo mo ni Hesus og nilang Santiago og uban pa, mutuo mo dili? Pastilag tinuod patang mutuo no? Hurot nagkapalit atong slots. Okay, kuha na lang gud ni 6,149 og pulos lang kita mutuo nga ang kadato di ay mao ni peligro kayong makapahilak og minatay nato, ato dayong ipalit oy. Ngano man pagkadako di ay og premyo sa tawo nga manghatag. Ingon Gus Kristo sa atong ebanghelyo, timan-in ninyo kini, ang mopainom kaninyog tubig tungod kay kamo iya nako makadawat gayud og ganti. Tubig lang ipainom, makadawat na kag ganti, basta motuo ka nga pagbuhat nimo ani para ni Kristo. Kinsa man ni si Kristo? Ang simbahan. Di ba? Ang simbahan. Basta mobuhat tag mga butang para sa simbahan, kana dako yun tag ganti. Bisag usa ka basong tubig lagi ihatag, unsa na kag mopalit kag one slot? Pila na ka basong tubig. Naigihisgutas Kristo dinhi nga usahay di kay taka ang hunahuna ra gid nato one-sided ra ba. Kaning niingon siya, matnguni ninyo nga dili kamo makaangin niining gagmayng bata sa pagpakasala. Kay kung makaangin mo aning gagmayng bata sa pagpakasala, mas maayo paghiktan ang inyong liog og dakong galingang bato nga itambog mo dito sa taliwa sa dagat. Ato pa mas may pagpatyon mo. Moto iyang gitag sa tagsa pag-explain kung ang imong kamot mo'y hinungdan tuong kamot mo'y hinungdan makasala ka or makapaangin ka ning gagmayng bata sa pagpakasala, putla na lana. Kung ang imo ganing tiil mo'y makaangin sa pagpakasala or maka-influensya ani mga bata sa pagpakasala, putla na lana. Kung ang imong mata maosay makaangin sa pagpakasala, lugita na lana. Nakasabot mo ani. Ug ato ning sundon literally, awa na gyud mo simba dinhi kay mahurot man gyud kaputol atong tiil. Kinsa pa may muanhi, mahurot man gyud kaputol ning kamot nato, unsaon pa man nato pagpanguros. Ako lang mag-una ang pari, unsaon pa man pagdupa-dupas pari diri, putol naman kamot. Nya pulos naman sa tabuta, kinsa may muagak padungan ni simbahan.
Di ba? So unsa man day meaning ani nga kining atong lawas dili nato itugot nga mabanlod sa impyerno. Diin tua didto ang kalayo nga nagdilaab ug ang mga ud nga dili mamatay adto ta magminatay didto. Pasabot ba? Dili nato gamiton ang atong lawas sa pag-impluwensya sa atong isigkatao nga mubuhat og mga butang nga makapaimpyerno. Og ang makapaimpyerno gyud nga butang kanang mahigugma na tas kwarta. Mao na nganingon atong tubag sa Salmo, bulahan kamong mga kabus sa espiritu. Sa to? Kay ila inyo ang gingharian sa Dios. Nainindot kay diri nga kana ganing kuan gisulti sa ikatulong tingaling stanza. Ayaw kahadloki kun ang tao mahimong dato diha nga ang kabahandianon sa iyang balay motubo kay kun mamatay siya wala niini iyang dadon ang iyang kadato dili mosunod kaniya ini kamatay niya. Tinuod gid na bisag unsa kadato imo ra gid nang ibilin ang tanan wa na jud kay gunitan bisag usa ka buksin siyo. Anay usay rosaryuhan na lay pagunitan. Usay kapularyo na pagikabuang sa uban putlon pag yung rosaryuhan kay para dili kuno manakod sa uban. Putlon ba sumpaon kuno ang kutay sa kamatayon. Mahug na lang yung tuo-tuo. Nya gahigda in taong minatay butang-butangag pagkaon diri sa kilid din agyod mukaon bisag usa na lang kahiwa. Nga naman wa na lagi wa na so di na jud ka katilaw sa imong katong mga luto-luto nga labi kayo ug mao na lang ginay imong yung anha na lang jud ka diha maimpierno ana mga pagkaon kay daw kay kag pagkaon di na katilaw butang-butangan na lang lagi ang mga ulmigas na lang kana na lang mga aliwang way mukaon tugdunan sa mga langaw nya tuo sad ang nagbutag pagkaon siya ang iyam nang kalag na nahimong ulmigas luoyan nimo no mahimo laga ulmigas nahimo kang aliwang sige lingian na imong tupad ina mahimo ra kang ulmigas sige na ulmigas ra ka magkamang sayuta nya yatakan ra pod ana no ulmigas kay ingno naman mga utitod mao mangguna kalag sa daghan lagi sa nangimbitar man na siya kauban naa sa day mga kauban nga nahimo sa mga utitod kutob na lang kita nang tuo pero ang tinuod biyaan gid ni natong tanan biyaan ako karon humagmisa nya atakihon dayon ko nya mamatay ko sa heart attack biyaan din ni tanan bahala na mo mubayad bahala mo mubayad ani mga slat-slat ini bahala na mo diha mawili ta na dili pero pagkanindot kun ang atong lawas gamito nato pagtudlo og paghimog example nga ang tinuod nga kalipay ug ang tinuod nga kabalaan ug tinuod nga value sa atong bahandi naa sa pagpaambit niini kaysa pagpatubo niini. Ang dako karong skandal sa kalibutan mga igsuon kanig yung gugma sa bahandi. Kanabang pagpatubo, kanabang pag-ilad nato nga kun madato ka hayahay ka. Nga kun madato ka daghan na ikag kwarta, ikaw ang pinakamalipayong tao sa kalibutan. Usa na kadako kayong pagpangilad ro sa kalibutan. Nadaghan kay natong nga skandalize ana nga ilad. Ug mao nang nagpinatyanay na ron ang isig kanasod gaggubat na tungod anang bahandi atong mga politicians way hunong dinautay siging away. Kuhaan ang kwarta sa atong politics. Ayaw nagsweldohi ang tanang mga nang naglingkod diha. Og naay mudawat og sweldo taktakon napay mudagan wa na sulay kuno nga wa nagikolekta napay magpari
Ambot lang. Pero sa tinud-anay, naagyod. Kaya nga naman, way kulikta to sila San Pedro, kadto sila San Pablo, kaning tanang mga pari nga atong giintron, sila San Agustin, wa to mag-apas anak, kuhaan to tanan, apil ng kinabuhi. Magpari lang yapon, magmadri lang yapon. Way kuliktas Mother Teresa, way kulikta to silang mga models na to nga mga madre. Nailad lang sad mi. Kadaghanan na mo karon nailad na nga sa among pagkapari magsalig mis kwarta. Inka maligya lang kag salat pader. Na maligya lang kong opportunity nga magamit ang inyong kwarta sa makapalangit nga paagi. Ora na siya. Nganong di man ta mahigog mas kwarta? Kay ang kwarta pakapin sa atong paggamit sa lawas sa pagpangalagad. Kanang kwarta mo gawas ra gid na basta mga lagad ta. Mao ba ni mga bata dinhi kanay mga sasing boys? Bisan tinuod wa gid na sila makaton, pero ako gid na silang gipakaton nga ay mo pagsig pangayog kwarta. Pangayo mo trabaho nga makapangalagad tas katilingban kay manggawas ra gid ng kwarta basta mga lagad ta. Tistingi ko no ninyo, usaba ka pagpangalagad sa imong pamilya. Kung mananom ka, pangalagad ba na? Dili. Nya inigtanom ni mog saging, mga gabi, uban pa diha, mga mangga, o uban pa mga fruit trees. Inigtubo ana, nya sigihan gina ni mog tanom. Unsa may mahitabo? Mubunga. Inigbunga, unsa may mahitabo? Nana kay kabaligya. O ana, di ba? Di mo kwarta na sana. Usaba ka pagpangalagad, ang pagtukod og mga balay, ang paghimog mga sakyanan, yes. Onya, og imo nang buhaton, ato na siyang himuon kani mga infrastructures, kani mga gitawag natong mga opportunities sa mga tao aron makapadayon og trabaho. Mo produce man ang kwarta, mo produce na mao na ang resulta. Porti na itong daghan ng kwarta. Kay kugihan man, sige magpangalagad. Kugihan man kayo, way mangawat, way magkorupsyon. Kaya waman sa kung mag-apas ang kwarta. Ang ako pangalagad man. Pero mudaghan ang kwarta. Inigdaghan sa kwarta, kitang tanan, ang saman, malipayon. Basta wa ka mahigugmas kwarta. Pero mahigugma na kas kwarta, ang uban, di na mo trabaho, mangurakot na lang. Maglingkod-lingkod na lang pirma anang naang mga papers nga dunay dagko minilyon nga madawat din ana sila mananom. Ang resulta karon gasigi na lang tag kinawatay hastas internet mga hackers sige nang pangawat anang kwarta dihas internet dihas mga panghack anang mga bank accounts. Unsa may sunod? Wa nay mo trabaho aron mga lagad. Mga robot na gipatrabaho, mga tapula na kitastadan, kadaghanan ros mga batanon, di na gani kapanglaba, di na kapanglimpyos balay, kaysa may nang limpyo karon sa balay, kasagaran. Ang mga tiguang, ang mga tiwasunon, nga naanad atong manual nga pagpanglimpyo, mga batanon, sige na lang tulpok anang naang screen, sige na lang tanaw, bisag maglakaw, gadag screen, mga 2 years old, 3 years old, gadagid anang screen, o imong kuwaon, o ibalik mo. Kada na ilang kalipay. Unya unsa may sunod ana? Mahimo na ng tapulan. Gikan na sa atong gugmaanan na ang mga kwarta comfort tanan. Ang resulta, hagba ning atong ekonomiya. Wa na may mo trabaho. Mga 50 years from now, 100 years from now, imagine kuno ninyo ning batasan sa inyo mga apo o mga anak nga mga naapas mga 5 years old, 10 years old. Kasaligan ka ng ilang kaugmaon, nga naa na lang gasigtan awan ng naang computer games, sige na lang tulpo ka ng cellphone, din agani mo rosaryo, din agani mo simba, di na gani mutanaw sa silingan kung unsa na nang imong kahimtang diha, mo na nag-awas na ng atong mga kanal diha, na naglinaw na ng baho kayong tubig, wa na mo limpyo, nga tapula na kay tastanan. Anong suko mamunako? Kani siya generic ni nga pagka-analyze
Tingali futuristic pero magbantay ta. Kay mao lagi si Kristo ang gihisgutan diri, ayaw iskandalize ang mga bata. Kaya nga naman, luoy kayo na sila. Layo pa kayo na sila travels kinabuhi. Ya imo nang gisugdan karon og lipat-lipat. Nga ang kwarta, ang comfort, kanang games, maunay makalipay na to. Dili oy, ang pag-ampo, ang pag-alagad, o ang pag-antos para sa kaayuhan sa uban, maunay makapalipay o makahatag og kalambuan, lawas o kalag. Basta magsigitag ampo, magsigitag alagad, magsigitag antos para sa uban. Part gini, integral part gini sa kinabuhi, nga dako kayong impact sa atong kaayuhan o kaluwasan. Alingi anay mong tupad be. Kusog kang muampo, kusog kang mualagad, kusog kang muantos. Ana magiri uban dili ka antos kang ilang buhok mo puti, ipaitom gyud. Kay mag-antos silang magtanaw silang naong nga tiguang kuno. Di makaantos magtanaw ng ilang mga kunot dinhis ilang naong ipa unsa nay nga anak kanang ipainat gyud, ipainat, facelift. Og di man gyud bada dinhis naong inaton, at least diha sa cellphone ipakuan, ipahamis ang naong niya, i-post dayon. Ga-imagine na lang siya siyang naong kay naman sanay sa ilang app diha nga mo muhamis imong naong bisag gansal-gansalon kayo. Hamis na kay kag naong nya imo dayon i-post dito. Nasa uban di gyud kaantos nga siya kana ganing effeminate or masculinate. kana bang tumboy pananglitan ang iyang pagbati maibog sa siyang isig ka babay. Di gyud kaantos makigrelasyon gyud og iyang isig ka babay. Nya ang kanisang niyang laki nga ang iyang pagbati babay, di gyud kaantos nga ako na lang ning pugnan kay di man gini maayo, antoson ko lang iampo ko na lang makigrelasyon gyud laki. Di gyud kaantos ba? Ang resulta, kusog kayo ng ato rong homosexuality. Nya sala na dili. Pertinda ko ang saan na tungod kay di ta mo antos, nya di ra basad mo ampo ang iampo hinuon Ginoo. Tagai in taon kong kwarta aron maka-transplant ko sa akong genital organ. Kaya nag-antos na gyud ko ani. Gusto na gyud ko nga maka-feel ko nga I am a truly woman bisan pag man. Nya a truly man bisan pa kog woman. Ang kanabang gusto tang mawa ang pag-antos. Kami sang mga pare, usa ka dakong antos nga nanaon tatoy imong nainlaban. Nya ang katosang imong nainlaban, nainlab pod nimo, ana. Nya magsigig ingon, I miss you, ana. Nya nindot gid unta kayo. Nya kay di man angay, moingon ra yung pare, Lord, I miss her. But I will not do this. Nya hilak dayon. Di ka antos oy. Oy, moingon gyud, see you. Ay lang pagkuan pa dirha, ay lang pag kana ganing sulob ug kanang imong pagpari kay mailhan unya ka. Napita lang ko diri tented man kana imong sakyanan sa kompleto ni ha. Tented ni. Ya ay lang pakita dia dito las unahan lakaw to unahan sa kay gabalhabal hapiton ti ka dito aron di ka makita sa inyong silingan. Ana. Di gid kantos, mo sa nagibuhat sa inyong mga bana gud. Mao sa ilang gibuhat. Mag-abot mamiya na usahay. Nya og antoso na nato, di ko magpakasa, bahalag nindot ni para nako, lami ni para nako, antoson ko ni kay sala ni in relation to God's commandment. Pagkanindutas kalibutan puy-an, why mga broken families, why man naghilak diha nga mga asawa o kahabana maghilak kay nangabit na ang iyang asawa urbana kay wa kaantos anang na ang gitawag og lawasnon nga panginahanglan. Why parishioners nga mas scandalize sa pari nga nay daghang anak. Nya sigil nga pong dupa-dupa. Sige nga pong kolekta, musikan koleksyon pa. Nya nahibaw ang kadaghanan nga naay anak nga gibuhi. Wa untay mas scandalize ni ana. Hinaot pa unta mo abot ana nga level. Ug unsaon man gamiton ang lawas, mata, kamot, tiil, bakba sa pagsunod sa Ginoo, dili sa pagsunod sa atong gusto.
Kay base niya kitang tanan magdungan tagsod sa impierno. Kanindot magsungan tagsod sa langit. Katong gusto malangit, manindog ta.